Natawa pang mago. Pag-inom niya! Kung gusto pa ka mabuhi! Boss, ato ka dan tilawan. Ikaw, boss! Murag, dugay na pag-uwa ka tiraw karne. Kul, ayaw kul. Maluoy mo na ako. Buhiin ako ninyo. Maluoy! Maluoy sa mata! Bantay lang kang dyan, Deb. Luwason yung ko. Wanay mo luwas na mo, ha? Ha? Ikaw? Luwas mo ni Jandib? Buhiin lagi ko ninyo ba? Mga hudas mo. Huwag mo'y mga kaluoy sa kuha. Dyan, Deb! Pag-inom! Patay! Boss, ihatag na sa kuha kay lamig ihigop og sabaw. Ayaw sa! Hulato na to si Jandib! Kasi Jandib ato ang pakay! Sayang, dami na ang tayo tilaw karne. Nice. Kitaan ka to? Boss, kisay luwas na ta, boss. Akong Disney princess! Dili ko musugot na sila ang makakaon sa karne sa akong Disney princess! Magbabayad kayo! Kinuha niyo yung Disney princess ko! Na mahal ko siya! Boss, sabar kay ka. Kay basig makitaan taron. Ako'y bahala sa imong Disney princess, boss. Atong kuhaon ng imong pinakamamahal na black meat! Tara! Tara dyan! Oh! Tara! Akong Disney princess! Boss, ay dali ang mga butang. Kay makadaot ang magdali-dali. Kasabot. Tama din, no? Sige. Asa naman imong Jandib? Wala na? Mabuta lang, maabot na turon. Kay kabalo ko. Na love kay ko niya. Na-touch ko na. Love ng bibi na. Aray mo, paka! Gano'n mo kang gwanda! Disney Princess! Wow! Dyan, Deb! Boss, imong Disney princess. Kuha na. Disney Princess! Dyan, Deb! Kung wala ka nang maintindihan. Ballerina cappuccina. Mimi mimi. May galino kay buhi pa ka? Grabe po kayo mo, magkumpat yun dayon. Nagdali dyan ko nga pat yun ka sa akong pagigugma. Ka-hunter dyan sa akong palala, boy. Basta ikaw, kurog ko.